Tungod sa hinay nga supply sa tubig ug alternate pa ang adlaw sa rasyon, pipila ka mga residente sa Zamboanga City ang sadaplin sa kalsada na lang nagalaba ug nagaligo. Matag duha ka adlaw gihapon ang schedule sa water rationing sa Zamboanga City, pero mas mihinay pa ang pressure sa tubig sa panahong dunay supply sa tubig sa usa ka barangay. Busa sa barangay Sinulok, ana-ana sa daplin sa kalsada nagalaba ug nagaligo ang mga residente kung asa dunay aga sa tubig dool sa metrohan tungod kay dili na kini moabot sa ilang mga balay. Bisan nagianan og mga sakyanan, wala kini panumbalinga sa mga residente ug padayon lang sila sa ilang ginabuhat. Sumala sa Zamboanga City Water District, ana lang sa 75.2 ang normal level sa ilang water intake. Busa nagpadayon ang pag-deliver og tubig gamit ang 5 nila ka mga water tanker ug duha sabikan sa City Disaster Risk Reduction Management Office. Nang hinaot sila nga magpadayon ang pag-ulan para madugangan ang supply sa tubig sa syudad. We have not yet established a waterhead that would stay constant at a high level. The positive input in all of these things is that rains, as reported, have come earlier than usual